Hi guys, manguha na po ta og cobra vine kay daghan na kayo hinog kay namantay na siya. Hindog na sa mga siya guys, nganin na siya pon human na siya bunga. Bitaw no, bisag dabong siya. Wala na dili makuan. Wala ba tinuod ko gingan doni. Nga. Kuni daghan ta sa og ginang sa kana matay man tanan kay ini ko anak human siya nang oy. Ano bang di na kuan? Tinuod jud ma. Basta ini. Kana kay mga dabong pa man na siya, ang kalitra ka bangatay. Dili dabong hinog nito. Mao lagi ba dabong pa na ngani pa na oh. Malingaw lagi kuma. Ganana pag katanam pa ka. Wa, tamni gali ko ani magko sundang ato ha. Dili man ko. Nabuhi lagi to himpalit na ho. Kuan to. Daghana pa mao. Sa rin ko ana uwana. Daghan pa kaayo guys. Hinog. Ayaw atong ganiro ni ayaw lataw eh. Daghan oh. Ato kani kay dire sa una dito na. So ila nang ka nila. Lagi kinalisuran to eh. Okay, percent daghana jud to man no, pero wa tay na ani ato kay tagak ra kay saon man. Daghan kay mao. Bago pa ba ko nanguha? Sabi pa ingani ano baw. Lagi kay galibot-libot ra siya. Ngani ba dabong pa man na oh, nganong nahinog na. Okay, tulos ka ino. Si IB ba? O si IB. Di pa akong ligwan. Kini unta. Ligwan. Sus. La, sakit ka ato la. Sakit ka. Pantay di ka di basig lehas anak ni makatulog ka lansan. Okay. Sus, kuha pa ito ko na. Ato ka di ka diha pa kubrabayan. Iusa pa ito na kubrabayan. Ala, yung ukob lagi ni siya sa kuha ni IB. Itong pinakan. Wa na sakit si IB. Sus daghan to tabang ni arthritis niya namo. IB. Matambo jud ay nagkuan day ko. Oh, arthritis jud namo ma. Duduko ko nun. Kato ko no pong iring di ba napakan ko kanang kuan di ko no pun ni. Daghan jud nga tagak oh. Guys, yung tabang ko guys, daghan pa kaayo. Wala ka dai tambok jud ay jud kay. Naulian IB wa jud ko ba. Porsa jud ko ano ko. Mao lagi. Maglisod ko pa wa ani maka everyday si harod mangayo. Basta sakitag tiyan. Ya ba habit naman tayo nga sakit kuno yan tiyan. Mao, dapat daghan ma. Awa guys. Nakade kanisi ani kay sa mo lisi kanisi. Tingali. Sabi ni ka basig na hasa na ha. Maha basta pananom ani dada tumaha. Isa buwag ra god ma. Okay. Hoy, ayan na dapat kini hasa nang Dako. ako ra ba nang hasa. No. Kay gamit man jud ning kuan mo ay kubrabayan ba. Ugad na kung tanong ano kay. Ni dako na. Ya, sa una Molina panahon. gayos molina. Sa unang panahon. Kaya mo siguro ni tambaw sa mga kuan. Yung play. O palimpyo ko ani oy. Ala lube tambok. Sukos ni ang lobi kay makadaot din na sa kuraw ma. Oh, go kay ang gamot. Saon man na? Napoy bukado ana ah. Asa go nang mga kuan? Kanang mga sayangan na. Yan saon man na? Na. Liwat na ring ibabaw no. Di man po na kayo dako. Pagbuo sa na. Bunga sa kanang. Kapit ka ng bunga. Ya. Ama. Na. Naapa ko. Tanaw sa kabe. Mauna kadaghanon sa kamama. Hashasa na mo na. Aron makita og sa kadaghanon. Sayang ha. Kumuta.